Punan mo kini adlaw o gabi. In other words, buntag o gabi. Ug magkinabuhi kas tanang nangasulat dinhi sa tanan nimong paggabuhaton ikaw magmalampuson ug sa imong pagkinabuhi ikaw magmauswagon. Gibuhat nato. Dili lagi katupong ang imong pagpaningkamot sa buhaton ni Lord. Sa usaon nimong pagpaningkamot nga muuswag kung wala ka sa pattern nga gisulti ni Lord. Wala ba plano si Lord maglisod ta tanan? Ningon si Lord na Jeremiah 29:11, ako rin nasayod sa kung plano ninyong mag-uswag. Yan na ba mga kalisdanan si Lord may ato pasanginlan. Di ay to, wa tagasunod sa unsay gisulti sa Ginoo. Lord, gano man yung kapalungon man kung ano napalong man, Lord. Sultian ka na ko kung ganahan